Formal nang milingkod ng Acting Police Regional Office Director si Chief Superintendent Noli Talinio. Hulip kang Chief Superintendent Patrocinio Comendador nga destino sa Bataan ni PNP Chief Ronald Bato de la Rosa. Mga opisyal hulipan sa katungdanan kung mapakyas pagkapot sa target sa kampanya batok sa kriminalidad o gidiling drugas. Samtang lakip sa gibaharan ang Police Scalawags. Si Chona Carion sa report. Sa turnover of command ceremony kaganihang buntag gipadayag ni Chief Superintendent Noli Talinio nga prioridad nga programa sa PNP ang paghanaw sa gidiling drogas o kriminalidad lakip na ang korupsyon. Apan gikinahanglan unang mulampos ang kampanya pinaagi sa internal cleansing sa hanay sa kapulisan. Usa niini ang gipahigayong drug test. Mipasidaan si Talinio batok sa mga pulis nga protektor ug nalambigit sa gidiling drogas nga mas maayong muhunong ug butahan na lang. If you love your family, your service, stop it now. Hahabulin kayo ng kapwa nyo polis. Gidugang ni Talinio nga gikinahanglan ang kooperasyon sa komunidad ug sa mga barangay officials. Gikinahanglan usab ang aktibong suporta sa local government units ug ang tabang sa media aron masabwag ang iligal nga kalihukan. Dili managana si Talinio paghulip sa mga hepe kun mapakyas pagkabot sa target matag semana sa ipatumang Oplan Double Barrel ug Oplan Tukhang. We will recommend their relief also if they cannot deliver. Kasi ako rin pang mananagot sa ating Chief PNP. Samtang wa magsakit ang buot ni Komendador nga gihulipan sa pagka-direktor human sa hapit 3 ka buwan nga pangatungdanan. Gihulagway nga best summer experience ang pagkadestino sa PRO7 ug kanunay usab kining mahitabo kanilang mga opisyal. Sa 3 ka buwan isip direktor nakahimo si Komendador pagsumpo sa number 1 ug number 3 drug lord sa Region 7 nga sila si Jeffrey Diaz alias Jaguar ug Rowan Secretaria alias Yawa ug ang robbery leader nga si Michael Florida ug daghan pa. And today, as I relinquished my post, it is with great honor that I do have delivered that legacy for so short period of time. Nang hinaot lang si Komendador nga padayon ang hugot ka kampanya, ilabi na sa mga gaway ni Jaguar. I've already talked with the incoming regional director about this one of the ongoing projects. Chona Carion, Balitang Bisdak.